Watuwat sa kadali diri mga kaidol kay naipasayro mo sa kay mga kaidol tulo daw sila kabuok. Unya magpaadto sila mga kaidol sa asa daw dapat nagparking ng mga taxi mga kaidol. So dito siguro na ko ni ihatod mga kaidol sa floor al dapit kay murag na taxi dito daga nagparking. Mga lakaw na inulunga, pista sa inyong lugar. Hindi, kawadbaran na sila. Ako badwaran. Apil ba mong pista dito? Apil. Ato na ta? Dili na nato. Ha? May isa. Awa. Wang. Ano? Ada ka na lang yung galing. Iya ba ang istorya tong manito? Kung nabay nakabuking tong taxi nakaparking, istorya ng guard man siguro na niya nagbuni tong cellphone galig. Kung naay nakabuking ana galig punta ko na magtawag sila taxi ba naay number ang guard ang ana. Mulay ko lang doon. Salamat kayo, boss. Ay, salamat. Di na ni suplayan? Ay na. Salamat. Salamat kayo. Oh. Kawanan rin na mga kaidol. Doanan ni kilong bugas mga kaidol. Salamat. Lagi, Oh, salamat.